Hello mga peps, karong adlaw atong tan-awon daghanang manuka. Yes, atong tan-awon kung giunsa nila nga ang pagkopras. Nagkopras sila diha. Kana mo na kung pinakagwapo nga bana. Libor na siya dala ni mama sa ilang kopras. Yes, tabang-tabang na isa ko kung may trabaho ni. Uli gina siya para lang anak kay kinahanglan og driver og libor si mother dili pwede laing dapat gid ang iya kanang pinaka-kusgan nga anak nga mao si brother Baboy. Yes. So, nakita na niyo? Unsa man na siya? Manok na siya. So, kusog kay malaho kung paano no. Ina na siya kakusog og lihok. Mao na siya nga siyay gikuha ni mother. Yes. Kauban niya si Manoy Nonoy. So, diha, si ana nga video siya ra na dira. Siya nagdaan ning cellphone kay gusto niya ipa-video ni kay mao ko ni makapadato sa mga kining monetize kuno siya aning ma-monetize baka taani no. Okay, so guys, tanawa na siya. Tanawa na, mura na siya. Hapit na siya na human. Ilara na siyang gibuwad, guys. Gibuwad ra na niya, mga peps. Walahi sa tao, di tanong, sige guys. Guys, peps na pag kay para char. Social. Yeah. So, kung bantay ka, nakakita ka ng manok. Oh, nitabang siya lakaw-lakaw. O, gusto kayo malakaw kung bana, no? Yes, ina na siya maglakaw. Char, guys, tanan. Gusto mo yung gibuhat na, naglakaw-lakaw na siya. Na siya gi-video. My goodness, si Bogie. Gusto pagpadayon aning pagkupras ha. Paminaw na to ka ng naniguro lang sila kupras ba. Aron makakwarta pero wala ta kabantay nga kana bang ang kaning mga inani nga buluhaton nga kana bitang tabangunon kana bang nahimo siyang paagi para magkasuod pud ang managsuon ang pamilya. Kay kung wala pa ning inani nga trabaho, shit tabuagsa na sila pangita og laing pangwartahan. Si Manay gid hinuon kog gihan sad ni siya kaayo kay nankuan pa ni siya nagsiman pa ni siya sa suba siya magtunda sila sa suba. Unya gawas anak kuan po na siya kanang barangay police or barangay tanod. So very kuan kay siya very energetic kaayo ba. Yes. So wala lang nato nabantayan mga kanila yung pagtrabaho kung natay kauban bitaw. Ano bang ma-build pud ang ilang relationship. Naka-English man. Yes, kana bang makuan sad magkasuod sila pinaagian ng kuan. Wala ta kabantay ba nga kanang ang ato gidaing ang pinaka-purpose nato dala sa kalibutan kanang magtinabangay magkakaisa og makita ba ang gugma. Pero usay sa atong pagpaningkamot sa pangita nato kwarta kay nagpalabaw naman hinuon ta ang managsuon. Mura basta man naglahi na dili na kaayo suod labi labi kanang maarang-arangan ng uban. Pero mo na tong gusto no nga i-cultivate pa sa ato sa kanang atong mga anak nga unta sa ilang pagdako kana man dili sila mag-away, dili sila magpaindigay, dili sila magpataasay, kun dili magtinabangay sila nga ang usag-usa ilang ituboy kay mao man ang atong purpose diri gi-practice pa sa ako sang pagsabot no. Sa akong gamay nga pagsabot nga kanang ang kalibutan ba sa kalibutan mura ra man ta nagkanang bitong balay-balay nga nagdula-dula ba. Kana bang tigom-tigom og kwarta kay aron makapalit sa atong mga kinahanglan, mga pagkaon sa mga basic necessity sa kinabuhi. Pero ikaw man sa duwa ka bantay kay ikaw man sa duwa magkatag na ng mga serbesa, mga bortigis or mga kanang panit sa dulce nga nahimong kwarta-kwarta ba. Nga ikaw man sa duwa wala nay pulos ang tanan. Ang balay, ang panindot-nindot og balay-balay, luto-luto. Wala na siya pulos sama sa pagkahuman. Pag maagi na ang kinabuhi pag moabot na ang takna bitaw nga mag last na gid nimo nga adlaw sa kalibutan kanang didha na nimo ma-appreciate ang mga tawo nga kanang tinuod nga nakigpamayoyong sa imo sa panahon nga kanang sa panahon sa imong kagul-anan imong makit-an kung kinsa gid ang mga tinuod ni mga makasanggak sa Tagalog pa ba. So dili unta nato kalimtan nga diri sa kalibutan kanang wala ta nabuhi para sa atong kaugalingon lang, nabuhi ta para sa usag-usa, nabuhi ta para malipay ang nagbuhat sa tuwa kay kung ato ging hunahuna og maayo no wala man jud tay kanang abura ta nya gihuy ta sa Ginoo og kinabuhi unya mao to mo nang karon ra sad nako na realize ba nga ang kanang akong mabatian sa una ay mga Ginoo mong gagmay tinuod man din na Ginoo jud tang gagmay kay kanang kini atong gininhawa kanang ginhawa man ni sa Ginoo so Ginoo sab ta in the sense nga kanang kinabuhi man ni sa Ginoo ang naa sa tuwa. So kanang maingon ta nga Lord wagi koy mahimo kung wala ka.
So kay naaman ang ginhawa sa Ginoo sa tuwa, so but pasabot na jud tay mahimo no, natay mahimo, dili lang nato siya dapat ipasigarbo kay ang tanan nagikan man ni sa Ginoo. So mao to nalargo ko kapastura diri aning pagka voice overa, pero tinuod man ginang atong istorya, dili man ni joke. Gunya inana ba ang kalibutan, inana gid ang kanang sa dugay na nga panahon. Kana bang usay mo action tagkabala ka kay ingon pa dito sa kung nabasahan kung nakahibaw na daw ka og kung medyo imo na dang nasabtan kung unsa ang kinabuhi, ang bot pasabot ko na ana kanang hapit-hapit na ka mahuman kay nakasabot naman ka. Kung baga ba hapit na ka mo graduate. So ato lang pong pasalamatan sa Ginoo og mo graduate na ta kay makadawat na siguro ta ang panahon na og kanang unsa bay malawat na to kanang ganti kanang unsa ba na diploma on diri ba sa kalibutan, pero diploma diri labay ra man na kana bang karon gani bago lang nagkanang kuha ng mga bata, bago lang sila nagpangalan ni nag-awarding kanang makaingon ko ba nga mura ra man kita gikabuangan sa teacher ani kay sa una pod estudyante sad ko man ako nakasabot sad ko sa akong anak ba nga kanang maningkamot kay lahi ang feeling na kana bang kanang tungod bitaw sa atong pagkatao ba kanang nangita ta og appreciation pod sa uban nga kanang munindot ba ang atong pagbati, munindot ang atong paminaw. Pero sa akong pagdako, ang pagdako magid ko na dako gig maayo ron hinuon, pero sa pagkatiguang pa sa paglabay sa mga panahon minagawa ko na igo kaayo ko na hubag-hubagan paglabay sa mga panahon ba nga kana bang dili di ay importante no ang kanang atong mga awards, dili importante ang awards, dili importante ang importante nga sa imong pagkinabuhi, sa imong pagkatiguang, sa imong pagdako diri sa pagpuyo sa kalibutan ba na kay nakatunan nga dili importante ang awards, ang importante ang imong nakatunan. Kay ang katong mga awards, katong mga gihatag sa imong mga papel, mga pasidungog mawala ra man to siya. Kay ang tinuod jud nga award kanang imong nakatunan, imo bang nakatunan nga learnings nga unsa man ang learning sa Bisaya gud imo gud ta makaistorya og diretso ani mo nagdako mo ta sa US ani oy kana bang ang mga aral, ang mga lesson ba nga imong nakatunan nga nahabilin sa imong hunahunag sa imong kasing-kasing bag nga magamit nimo sa imong pagdako, mamahimo nimo siya nga kanang pusil or mamahimo ni siyang sandata Diyos ko dai marimar nang mamahimo nimo siya ba nga mga hinagiban. Yes, nakit-an ginako ang pinakanindot nga nahimo siyang hinagiban sa imong pagbakigbugno sa imong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. So disregard dili kaayo nato i-aim ang kanang mga awards, mga pasidungog. Ang importante nga kahibaw ta nga sulod sa atong kasing-kasing sa atong hunahuna natay nakatunan sa atong pag-eskwela. So mao na ang akong istorya sa akong mga anak no nga murag kapoy man sad dili man sad sa pag-ingon nga kanang tinud-anay gid ba nga kanang pag-istorya mura ra ta og kanang ulog-ulogan sa mga teachers mura ra tag pero kay syempre bata nakahibaw sad ta sa feelings sa atong anak nga kana bang malipay sad ta nga nalipay ang atong mama ba nakitaan po ta sa atong mama sa atong ginikanan ang atong pagpaningkamot kay sa kuha mo kong part sa una si mama si papa mo sige sila og inom ato niya bilang usa ka bata bitaw nga nangandoy ka og pamilya unta nga kana bang dili unta mag-inom ka ng linong kana bang mga inana nga pangandoy nga kana bang naniguro ka sa eskwelahan aron bang kanang bisag sa inana nga paagi ba base na lang ug dili na munang na sila inom pero sa ako pud man nakitaan bro di samot nagisunod sila inom kay sa matag inom nila ipasigarbo nila sa ilang kanang dili nako man kanang kon kumura man hinuon day ug murag ako hinuna nasamot na sige inom kay na sila kainom mas mudaghan man ang pag magsige man ang inom kay sa kadugayan masigig pasigarbo sa mga anak nga bright kunuhay may gulay. So karon ako raging atong nakitaan sa klaro nga ang kinabuhi gid ang pag-eskwela dili siya mahitungod sa mga medalya o unsa pa man diha. Pero nata sa kupras ato ra ning relate sa kinabuhi ba ang kining pagkupras nga. Sa pagkupras dili siya ingon nga ang atong nahimong motibo sa atong kupras na nagkahimog naka-encourage sa atong magkupras ta kay kauman sa kupras dunay kwarta doon na kayo magamit ipalit sa imong mga panginhanglan sa pamilya na mga bayronon ug sa unsa man diha pero kung imo jung hunaon diha sa pagkupras along the process sa pagkupras nga kana bang ang imong kakugi na build nakit-an nimo kung unsa ano mang makit-an ba kung unsa diay kadako ug unsa ka
unsa ba ang kanang kinahanglan nimo agian para makagunit ka anang kwarta o kantidara, ug labaw pa diha kana ba ang imong pagtrabaho kauban ang imong igsoon, ang imong mama nga kanang adunay band ba, adunay kanang bonding unsa man gud na sa pag kana bang murag mas maduol mo sa usag-usa kay kanang nagkana mo'y panahon nga magkauban, magtinabangay kana bang inana bitaw nindot kayo sa feeling. So sa akong paminaw ba, dahil ko naman sige naman ang tanig paminaw ay maritis man jud kay sa akong kanang kadugayan ako og tan-aw ba nga no kana bang ang kwarta day bonus na lang din ang kwarta abot sa kanang panahon nga ilan na ni mapakilo ang kupras kay ang tinuod nga nahitabo ang pinakaimportante nga nahitabo sa ilang pagtinabangay, ang ilang pagpakigsuot sa usag-usa ug kanang ang ilang panahon nga ilang gihimo ni ang panahon nga ilang gihimo magkauban silang managsuon usay apil ko ako managsuon na magid apil na magid ko pero kana bang makita nako sila nga inana bitaw kana bang kanindot bitaw sa feeling nga inana ang managsuon kay Muslim ko sa managsuon ron labi na kanang may iya ng pamilya sa akong nakitaan kanang wala na panahon kanang busy na kaayo sa ilang pagpanginahanglan busy na kaayo sa mga ilang negosyo sa pagpaningkamot diri sa kalibutan aron ma-providean ang ilang mga pamilya. So usa ka dako nang higayon no ang pagtrabaho ingon ni ana. So mao to kana bang unta ba ka na makapangandoy ta ba sa atong kasing-kasing nga hala no intag inani sad no kana bang mao bitaw nang nahitabo ning atong kaon-kaon kada Biyernes kay pangandoy pa lang gid ni siya ingon pa bitaw nimo nang dili sigang nag-ampo jud siguro kagangno nga inani kay mahitabo man gid ni. Actually nag-ampo jud ko ana pero kanang dili gid ingon nga literal kana bang verbal sige kag ampo kada gabi kay ang Ginoo gamahanan jud kay no kanang mao ra nang pangandoy sa atong kasing-kasing ba nga kanang puhon kanang magkausa kay kana bang ang ako na lang mabatian kana bitaw syempre di man gid ta kay kana bang tagaan ta sa Ginoo pud og panimati ba nga o kana bang sa ni pag dungog bitaw nga kana bang makabait ita sa istorya kana bang may pundok-pundok nga kanang silingan ng ginutanay inana niya paghuman ka ng gitabian natong usa ka silingan so ako bang napangandoy na ako sa akong kasing-kasing nga kanang unta no kanang magkanaay kanang panahon nga magsalo-salo magkaon kanang sadya lang mag-istoryahanay kanang dili lang bitaw atong giistoryahan ang uban natong silingan kanang face to face ba ato ging nakaistorya ang atong silingan di ba mawala ang mga inana nga mga kanang magkawalay higayon ang yawa ba nga kanang tagaan ta og kana bitaw tagaan daw inana nga topic kay syempre magkaatubang namong tanan so imong mas mailan nimo ang imong silingan imo silang mas mailhan sa inyong pagkaon-kaon naay na build ba nga kanang relasyon ba sa inyong panagkita ang regular bitaw connection ninyo sa usag-usa na nindot siya nga inana bitaw ang atong ipatigbabaw bitaw sa atong pagkinabuhi kay silingan manggod kay mura na pud siya og pamilya kaysa kanang ingon bitaw didto sa kanang akong nabasan sa pulong ba nga mas maayo pa ang silingan kaysa igsuon nga naslay sa layo di ba nga kanang masakit ang tiyan syempre may ana magita nga nakadaray kuan mads nakadaray inani dali ra kay tanong wa tay laing maduulan madangpan kundi kanang atong mga silingan syempre dangop sa ta sa Ginoo pero kanang ang Ginoo ba naghimo og silingan para natay karamay sa atong mga kasakit ug sa atong mga kalipayan. So mo to nice gid siya nga kanang makig-connect da pero dili man nato pwede sad nga but-an pud ang uban natong silingan kung dili sila ganahan nga moapil sa inana nga hugyon-hugyon. So mao to respeto lang ba ingana pud ang nakasabot ko sa kang Wednesday nga daghan kay si Wednesday og na-impart nga lesson. Kinsa man si Wednesday daytong una nga nag-sponsor siyang hinungdan nga nung nasugdan na ang kanang matag Biyernes nga bisyo kada Biyernes sa Binunga. So ang Binunga din no nagbisyo. So padayon taning ilang pagkupras dari So apit na sila nahuman kaganina pa ni actually kining video 1 hour pag ni plus ni ang ilang paghimo ani pero ako ra ning gikan ang kuan ako rang gi forward ba maning murag kusog na kay sila manglihok. So sa pagbuwad kinahanglan sila og pakawras ug unya so mo na nang kusog kay sila manglakaw sa mga tan-aw kapila naman ang kabangkata ba. Pila nang bangkata sige ug kuan charo naman gining di ni maka tigo char so yes kung siguro ang kwarta di na to gusto daghan na gid kay ni sila kwarta so kay ang kwarta ang pilido kuno sa kwarta gasto man ikahuman sa gasto sa budayan hurot na sa dayon so dili na magkalabalaka og walay kwarta di magkabalaka kay as long as kitagaan tag kuan sa Ginoo ba kusog huna-huna
Diri gid sa kalibutan no, di gid ta angay nga mabalaka kay ang tanan natong panginahanglan giandam na gid sa Ginoo sa pagbuhat pa lang niya sa tuwa, di ba? Gipauli gid tag buhat sa pila tang adlaw, ikauna man surta atong adlaw gibuhat sa Ginoo. Takong tama ang akong pagdumdum. Nga kana bang ang tanan giandam na sa Ginoo para ang atong puy-an, ang mga pagkaon, ang mga hangin, ang mga kinahanglanan nato para mabuhi ta. Nya ulhi tang gibuhat sa Ginoo nya. Iyang nakitaan si Adan, katong iyang nakitaan nga nahimo siya nga kanang iyang nakitaan ba nga lundi si Adan, so naghunahon na siya himuan niya og kapareha si Adan kay arong dili siya malundi. So ang gusto sa Ginoo sa tuwa giandaman na tanya sa tanan natong panginahanglan ug iya pagitang giplanuhan ug na siya igipili nga atong katimbang sa kinabuhi. So dili lang magdali kay ang Dios ang mupili kung sa kanta largo nang nikaabot sa kanta nga atong voice over, my goodness na unsa naman taan ni. So basta mao na siya kanang inana ba nga dili ta magkabalaka sa atong kinabuhi oy kung unsa ka ikaw karon nagtan-aw nga kung paminaw nimo kanang daghan kag problema, daghan kag bayronon, daghan kag utang, daghan kag gastuanan, ayaw pagkabalaka kay buot pasabot anang inana maunay kanang maunay hinungdan nga mao na marka sa usa ka winner. So mao na ang preaching na katong kagahapon na sa simbahan. The mark of a winner is pressure kanang pressure ka na bang murag nakagpigaon ba sa imong mga daghan kaayong mga kinahanglan nga mga buhaton, imong mga responsibilidad. Pero mao na mark di ay sa winner kay mark sa winner. Syempre unsa man nimo pag-win kung wala kay mga struggles, wala kay mga problems nga kinahanglan nimo nga pakigbatukan, dili ba? So sa akong dili di ay gyud angayan. Kung ato lang ging hunahunahon pero kung ato lang ging sabton ba ang kinabuhi ba sa tabang pud sa Ginoo kung tagaan tag panabot nga kana bang dili gid siya angay kabalakan kay ang Ginoo kung nasayod ta kung nakahibaw lang gid ta sa sinugdanan nga ang Ginoo pinaagi lang sa pulong sa Ginoo ba nahimo ang tanan, pinaagi sa pulong sa Ginoo nahimo ang tanan diri sa kalibutan. Ingon siya magkanaay kahayag ug nagkanaay kahayag nagkanaay inani unya nagkainan gamhanan jud ang pulong sa Ginoo tanang giingon kitang tanan natay kagahom sa pagmugna og mga butang pinagita sa atong mga pulong kay ang pulong adunay gahom pwede ni siyang makaguba og kinabuhi pwede mo ni siyang mutukod og kinabuhi. So dapat atong pilion kung unsa to ang maayo o na ano man kay imong kaugalingon pilian lang pud ang imong gusto basta dili lang ta kung unsa na atong gipili din ato kalimtan nga dapat responsable ta kung unsa may outcome niini. So sa atong pagkinabuhi diri sa kalibutan no kana bang kauban na nato daan nagikaluhaan natang daan sa mga suliran nakaabot na pud na kini ang akong suliran. O sa atong pagkinabuhi sa kalibutan ba nga naa gid ay tay kauban kay ang kalipay di ay nagi di na siya na siya mga struggles na kauban ang success na struggles na kauban ang kalipay na ikagulanan kana bang partner siya nga gihatag sa Ginoo mo din ang di ta dapat matingala kung kana bang makaingon ta nga naman sa ning mga asawa naabot na sa mga asawa ni kaning mga gipang unsa ni term nila kanang gipang unsa na gipang lagas nga mga asawa kana bang naabot na sa lagasay no kana bang mangingon din ta nga kanang nga naman gid no nga kaning mga maayo nga bana giparisan og mga asawa kinsay no ni nakasawag para hubog basta kinsay no ni mga para hubog og bana ang asawa mo mulungtad jud mo antos pero kini nung nakabana og mga buutan nangita pa sila glaay nagpaanak pa sa uban kana bang mao rin na kay giparis-paris daytas Ginoo ana there is called balance nga kana bang ang Ginoo na ay gitudlo sa matag usa ka nato didto sa katong partner nga kanang paminaw nato kanang kuan sila abusado sa ilang partner kana bang naapod sila gitudlo ang gitudlo nila ang patience atong partner nga ning lungtad gyud nga ning hulat gyud siya ba kay pero di sad nato ikapanghambog nga kanang nakabanata og ugtasan nga nagpabilin gihapon ta di nato ikapanghambog ang atong kusog kay sa tinuod lang kung unsa daw ang atong gihimo nga maayo kanang tanan gikan ra na sa Ginoo kay kung moadto ta sa sinugdanan ang Ginoo ra magigikanan aning tanan. So dili ta magbalaka o ato lang ging hubawon kung ato lang tugaron ba nga gikan man dai ko sa abon kung kanang makita na nato ang pinaka hinungdan pinaka kamatuoran ba kung ato lang di nato kalimtan ang kamatuoran nga gikan ta sa abo nga kanang kung kahibaw ta nga gikan ta sa abo gihoypan ta sa Ginoo gihimuan ta niya gininhawa gihimuan ta kinabuhi karon di ba usa ka dakong pasalamat nga nahimo tang tawo karon kay sus kung abo gitamak-tamakan na lang maayo ron sa mga tawong uban di ba. So dako kayo nga atong pagpasalamat sa Ginoo nang maingon ang Ginoo nga sa tanang panahon imong pasalamatan kay mao kini ang kabubuton pinagi sa
Mao ni ang kabubuton sa Ginoo sa tua. So meaning to say dili wala nag-ingon nga kung halimbawa naglisod ka karon kabubuton sa Ginoo nga maglisod ka, dili kay kabubuton sa Ginoo ihatag na sa imo kay gitagaan sa kaniya og ways, gitagaan kaniya og wisdom, gitagaan kaniya og kaalam para imo nang ma-overcome ng imong kalisod karon. So ang kabubuton jud sa Ginoo ingon siya dira sa Jeremiah 29:11 nga unsa to, is to prosper you, to give you life in the future. Kana bang gusto sa Ginoo nga magmabungahon ka, gusto sa Ginoo ba nga kanang magkana kay kinabuhi og kaugmaon, kinabuhi nga madagayaon, mo na ang gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. So sa atong tan-awan bang kanang maita ay pobre man gud ta, inana man gud sila, kana bang atong i-compare sa uban, dapat dili nato i-compare kay managlahi tang gihimo sa Ginoo. Managlahi ta in the sense nga kanang lahi-lahi ta og qualities, pero managsama ta nga gihimo niya nga wonderful, ingon siya gihimo ta niya nga we are wonderfully created. Kana bang wow kaayo ta nga gihimo sa Ginoo. So wala tay katungod nga kanang manaway ta sa uban no, kanang makakita tag bungi, makita tag sa atong pananaw bati, pero ingon ang Ginoo gihimo ta niya wonderfully. So dapat ato nang timan-an niya, dili ta ngay manaway sa uban nga kung unsa na sila dapat ato silang tan-awon. Ang tan-aw sa Ginoo na sa ila wonderful na sila, wonderful tang tanan, dili ta magpinili nga kita ray gwapa, kita ray gikaluyan sa Ginoo, kita ray pinangga sa Ginoo kay lagi kanang kuanta kanang murag paminaw nato angat ta sa uban, bright ta sa uban. Inana baka namang kitang tanan parehas nga gihimo sa Ginoo, lahi-lahi ta og qualities kanang parehas tang tanan gihimo sa Ginoo wonderfully. Ang tanan nato nga kanang kapintasan or ang tanan nato nga kaayuhan kanang do na joy ka na bang kabantay gani ka kaning mga gwapa, maldita ka labanan. Di ba maldita sila kana bang gitagaan ta sa Ginoo og balanse kana mga wala tay ikapahang hambog sa atong isig katawo kay parehas tang anay mga weaknesses na atay kaluyahon, napud tay kusog. Halimbawa na ay kabalo, maayo kay mo memorize, na ay dali ra makalimot pero maay kay manulti. Kana bang naatay lahi-lahi tang gitagaan sa Ginoo og kaalam, lahi-lahi nga strength. Dili ta makaingon nga ang ka-bright may tungod lang na sa pag-memorize kay naasad ka nang may tungod sa kanang basta daghang klase ang ka-bright, daghan siya og klase. Dili wala na kaay ko ana naka kung unsa na mga klase i-search na ninyo, pangutanan ni si ChatGPT o si Copilot or si kinsa man diha ang pwede ninyong pangutanon sa Google. Yes, i-search na lang na ninyo kung gusto jud mo makahibaw og unsa na siya. So mao to no, sige na tag istorya kaganina sila, walang gyapon sila na human ug bayong anang bangkata, nagsige na lang binayungay ni ana. So daghan-daghan gid ni siya no. So dugay gid ang panahon nga nagkauban sila, mas nisuod gid ang ilang panagsuon anang trabaho. Kana bang nindot kay tan-awon bitaw nga kanang kana bang og wala, kana kung bana og wala siya, kanang okay ra kay siya kay bawom siya, kitan man sa niya manay grabing kakugihan nga kanang wala lang gid bitaw sa iya nag usay pod kini bang atong pagka ang kana bang makuan kayo kanang mapailubon kayo nga murag pirmi magini si Manay Joy pinakadaghan og obra pirmi, pero kana bang bilib lang kay tanong kay maguwang gi kay si Manay ba iyang ipakita sa iyang manghud nga kanang nang wala bitay walay ampahay, walay inana ba nya ang manghud sad kung siya ra pong mahabilin na isa. Kung action na gani siya reklamo ato dayong i-remind nga oy si Manoy kadumdum, pero kabalo magid siya niya say magid kining naturot kay pagreklamador usahay bang ato yung hibaw ang reklamo halibot ta mo kung makahinumdum ta nga abura gid ta wa jud tay katungod nga magnireklamo sa magpasalamatan kita sa tanan sa tong kinabuhi, bisag kaling ra na, bisag ginamos ra na, pero kay mahal na kay ginamos og 40 na ang kuan tanan, dapat pasalamatan gid sa Ginoo kay ang kinabuhi tagsaragid kayo o kanang ang kinabuhi mo agi ra jud, dili na to ang ngayan nga usika ng atong kinabuhi sa mga butang nga walay kapuslanan, sa mga butang nga maulay mo hurot mo paubos sa tua. Dapat unta kung natay higayon atong una-unaon gyud maayo kung unsa ang atong buhaton sa atong matag oras sama ni karon sa akong pag-istorya. So nagkana ko'y purpose na unta nga pinagyan ang akong mga pulong-pulong diri ba akong istorya nga dili unta ni masayang nga ikaw nga namati karon don anta kay nakutlo nga bisag gamay basta lapyo. Yes, lapyo.
mura bag mag-utan ka nga kana bang magkana kay resistensya sa imong kinabuhi ba nga magkana kay mahimo ni siya encouragement sa imong kinabuhi nga unta sa sunod nga higayon nga maglisod ang imong paminaw panan-aw hinumdumi nga usa ra ka kaabog hinumdumi nga moagi ra ka sa kalibutan ug atong hinumduman nga usa ka dakong kahigayonan nga nabuhi ta sa kalibutan bisag lahi-lahi ta og gipas-an naglahi ta og gipas-an dili nato angayan nga atong ikumpara ang atong kinabuhi sa uban kay ang Dios gamhanan kayo nga naghimo sa atong tag-usa nga kahibaw siya kung unsa ang atong kinahanglan kahibaw siya aduna siya purpose sa kung unsa man ang imuha karon nga gi atubang ang imong mga kalidad ang imong mga everything ang imuha tanan ang imuhang kung unsa man ang imuha karon kung unsa man ang imong kalistanan karon physical man mental sa imong paglakaw or unsa man literal man ang imuhang kabug-aton kana bang kana amang karoy ka sakit hibaw nga ang tanan nga nahitabo kanimo nga ang tanan nga mga maayong butang nagagikan sa Ginoo ug kun ang tanan nga mga pagsulay nga naa kanimo aduna kanay pagtugot sa Ginoo sa manihob ba nga kanang giingnan niya si Job pwede siyang sakiton pero dili lang kwaon ang iyang kinabuhi so inana ang Ginoo nun naara jud ang Ginoo kanang ang gitugutan ra pud niya ang yawa ni ana kadang ang yawa dili siya makahimo makabuhat sa imuha ug bisan unsa man diha kung walay pagtugot sa Ginoo. Yes, so kung naasad kay relasyon sa Ginoo so dili ta makaingon nga wala nagkasakit siya kay dako nagsala dili ta pwedeng inana kay lahi-lahi nga panahon daghan og rason daghan og wala ta kahibaw kung unsay plano kung unsay nahitabo at kahibaw sa ilang kinabuhi pero Ginoo ra jud nasayod ana first atong panahon nga na-scam ta og katong 17K so atong nakit-an ba nga kanang ako rang na-realize ba nga siguro gipa-experience ko sa Ginoo ani para masabtan ako nga dili jud ay angayan nga mo istorya dayon ta og tapos or kung halimbawa nay na-scam ingon dayon ta nga kanang hala nagbubol nagdanghag man lang sayang uban ingon halagang ka bright nimo gang nga kanang gipakita sa Ginoo nga wala tay ikagarantiya para wala tay pwedeng igarantiya kaysa ako nagay kaingon abog ra ta ang tanan gikan ra saya so dili ta magkumpiyansa dapat gid ta nga kanunay kadang gusto sa Ginoo ba nga kanunay ato gid pangayon ang iyang paggiya ang iyang pag-uban nga kanang atong ma-realize ba nga dili di ay lalim kung kita ang nasa sitwasyon unya makabati tag lain-lain nga mga komento labi ng mga negatibo kana bang madawon pud ang atong mga pagbati so mao na no sa katong panahon nga na-scam ko nga ako nabatian silang mama o si mana nga nagtuntugi na sila kay kuno inani ang nahitabo so kanang imbes nga kanang bitawng masuko ko maglagot ko sa ila kana bang nakatawa ko nga kanang mo na-remind ko sa Ginoo ba nga inana sad ka nga kanang dali ra kay ka mabuhi og istorya pinaagi lang sa imong nabatian wa ka kahibaw kung unsay tinud nga nahitabo so mautod nang dapat dili ta angayan gid ay nga mang hukom or mo-judge sa usa ka tawo hukom ug judge para sa mga basta inana diay no nga dili gid nato angayan nga mo istorya na dayon ta og tapos sa usa ka higayon or sitwasyon nga usa ra atong nakita usa ra baka maura nang atong nakita naman nato nakita ng background story nga dapat kung unsa to ang gihatag sa to ang nga goal or sa gihatag sa to ang naman tay matag usa nga purpose so kung unsa ang purpose nato diri sa kalibutan mao natong panginangkamutan nga atong makitan dili nato dapat pangitaon og maayo or makita nato ang kabati sa uban so kung mahimo ingon bitaw didto sa pulong sa Ginoo nga kanang kung unsa hindi na ka maayo kung unsa ang nindot hunahunaon ang nindot kanang mga nindot ni hunahuna mao ni atong dapat hunahunaon dito maghunahuna og bati be positive ingon pa nila whatever is true, whatever is pure, mao nang atong hunahunaon dapat. So, kung may mga inana, siguro ang pinakamaayo lang gid natong ang pinakamanindot lang gid nato nga kanang unsay tawag nini, pinakanindot unta nato nga mahimo nga reaction sa matag panahon nga dunay panaglalis, dunay mga hitabo, di ta pwede dapat nag-inani unta na sila kay kahibaw batag nag-inana sila inana ang mahitabo wala ta makahibaw sa pwedeng mahitabo sa atong matag usa ka kinabuhi so ang pinaka the best natong mahimo na lang gid no mao ang pag-ampo pagdasig sa matag usa nga kitang tanan masayop man jud ta sa kinabuhi pero
Masayop ta sa kinabuhi, dili nato pwedeng hukman ang uban. Kung halimbawa na lang aning mga trabaho nga moingon ta nga kada kag trabaho kana gud ang trabahoon nga dili man na dapat, dili man na maayo. Wata na sayod kung unsa ilang istorya o usa pag gitagaan na sila sa Ginoo. Sama na to gitagaan ko na sila sa Ginoo o kaalam gitagaan na sila sa Ginoo o gahom nga makapili sa kung say dautan o say maayo. So ang Ginoo gani nga siya Ginoo siya naghimo sa to, wa man gani niya gihukman ang mga tawhana, wala niya gihimo gamit ang iyang gahom para ang maong mga tawo dili nila pilion ang sama ni ana. Kay gusto sa Ginoo tagaan ta sa Ginoo og gitagaan ta sa Ginoo ba og kagawasan. So kanang bali dapat didto pa lang daan kana bang ma-learn ta kana bang makasabot na unta ta ato na untang nasabtan nga bisan gani ang sa pagkagamhanan sa Ginoo wala taniya kuhai o wala ni gigamit ang iyang gahom para kana bang pasundon ta sa kung unsa iyang gusto. Kay gusto sa Ginoo nga ang atong pagpili sa iya kana bang kinasing-kasing kay mag-unsa man ang pagtahod sa imo kung tungod na hadlok lang sa imong usa ka tawo. Dili ba kanang tungod lang sa pagpanghulga parehas karon sa nahitabo karon diri sa atong barangay, dili na magid nato ikalimod nga doon na naging mga nagbalay-balay nga moingon sila nga kay kahibaw na mangyud mangutana sila mag-survey sila kung asa ka dapit kung kinsa ang imong iboto kay aron kuno sa umboto unsa ko kabalo mao gani no kana bang ipapangita nila og kinsa imong boto sa ilaha og di mo boto kana bang mura sila nang hulga pero wa man literal ingon sila nga inana pero inana sila nga ilista og ilang ipasa dito. So unsa may mahitabo nga ingana man sila nga mupatay jud baya na sila nang hadlok mo kada bang inana bitaw ang Ginoo gani nga gamhanan kay tag-iya sa silang kinabuhi o siya nagbuot nga pilion nato siya nya diri sa politika kini nga atong mga politiko karon mo magbuot naman sa atong kinabuhi hinuon kung unsa atong pilion kana bang papilion ta gisurvey kuno hayta pero gusto nila nga atong ito bang atong gipili sila. So dili maayo no, di jud maayo wa jud ko nakauyon anang survey nga inana which is kanang hinuon sad mao nay mandate kuno didto sa labaw. Pero sa ako sang hunahuna di man gid siguro ka ana kung sa bagay hadlok na lang pud sila para sa ilang mga kinabuhi siguro paglikay na lang pud sa mga everything pero dili ko uyon sa mga inana kay yes dili ko uyon pero ako ra man sad ning kuan kung sa ko na yung kay dili ko uyon di na lang nila himuon kinabang ako ra sad gipagawas ang ako ang sentimiento. Wow, sentimiento. Yes, imbis nga kanang ganahan unta ka mo pili sa ila tungod kay gimanduhan na hinon kag unsa imong buhaton murag di na nun ka kauyon murag makaingon nun ta mag-boycott na lang tani. Wa tay makita ang maayo. Pero kay tabo. Ingon bitaw ayaw kahadloki ang mupatay sa imong unod. Kahadloki ang mupatay sa imong unod ug espiritu. Sa imong espiritu ang makapatay sa imong espiritu kay mamatay ang imong unod mabuhi pa man ka ana. Ang Ginoo ray nakabalo kung as long as nagsunod ka diri sa yuta sa iyang kung naman tay kahadlokan no kanang dili ang ungo dili ng mga tawo nga gamhanan diri sa yuta. Kung dili mahadlok ta sa naghatag sa atong kinabuhi kay anytime pwede na niyang bawion eh. So ngano man walay pulos ang atong relihiyon kung dili nato barugan kung unsay tama, kung unsay matarong. Dili ta magpagunit unta anang mga politiko nga wa ko kahibaw nga unsya na. Ano bang dili ta magpagunit ng mga politiko kay dili man na Ginoo. Oo, nasa po nga magsunod ta kung unsa ang ilang pero dili nato sundon kita gamit ta sa Ginoo kaalam kung aron makahibaw tag unsay maayog dautan nya sundon dayta nang dautan kung gusto tang diritas maayo. So ina lang no. Sa umaabot nga yes ato yung pilion og tarong mo. So nahuman na sila og buwad human na sa tong istorya basta ang mahitungod sa eleksyon na lang jud ta kauyon anang sistemaha yung nung lini na. So salamat kayo pauli na kung bana ang panahon na pauli na abot si Philip gisundo siya ni Kalapi ang iyan ang amigo. Yes. So, bye-bye. This is not goodbye. Sa sunod nga video. Paminanasad mo sa ato ang nag-picture kasi sa friend. Paminanasad mo sa ato ang sunod nga mga
i-share lang ko na to kay personal experience man siya ko tanong. So pilian lang nato kung unsay suwak sa atong gusto sa kinabuhi. So mo siguro nakagundo sa tugbati. Ang gusto mo itong og nindot ba? Oh, so naula ni sa mo na namong panimalay. Goodbye guys. Thank you very much.